Sa gawas kay amo rang gi free range ang among mga kuan, mga dominant black, dominant brown. Muna siya katong piso nga atong gi-feature sa una katong atong gi-transport gikan sa Cebu. Dagko na kayo sila paduna sila mga itlog. Naghuwat lang ta mga itlog sila. Lapod kauban nila ang mga black Australorp. Buwan ang likod sa mong balay. Guba kayo. Nga ang mga farm, ang mga pens na to, okay ra to mga pens. Iputangan ni Papa og mga lukay sa ibabaw kay para dili kayo initan sila. Labi na kay wala na yung mga kahoy. Nga poto lang mga sanga sa kahoy. Wala na yung kuan, wala na yung landong. So ano to sa pikas. Okay kayo. Hello, may buntag. Itong Rhode Island Red nga sunoy. Dapoy mga gamay nga mga nangitlog dire. To kung na ba yung itlog? Wala pa. So ata sa pikas. Diyan ta kayo magpalabi og video kay ano ba ta pagta? Lisod kayo mag-charge. So kaniday among gi hipo sa mga net kay mag-reset mi sa net. Nabungkag man taon lagi atong net. So among gibuhat kay among gikuha nga nag-renew mi sa mga usok. Among gikuan ng mga usok. Nga balik na sa taon. Mga trabahuan. Ito mga usok oh. 1 2 3 uban pa dayon dito. So trabahonon pa. Para po sa pikas. Nadari ang mga dominant blue. Nga po dominant black man niya. Dominant black. Kanin nang itlog na ni sila. Nagko kay la itlog. Ano siya murag mix ni siya nga kuan, ang puti. Murag Sussex. Pero nipis kay ang pagka Sussex. Kaya siya, reserva ni siya para ni kanang sa taga Hinunangan. Pero tungod kay nagbagyo, wala gyud. Papagyod na kuha, pero nag down payment na siya. Kaning nga ning kadagkuha mga kauma, tag 250 na siya. Oh, Rhode Island Red ni. Almost a month old. Nagnan siya sa mga 280, 250 to 300. Hindi na sabot. So, kuha na sila kabok. Marag na po, siguro 20. Nagpa-reserva na siya nato. Kaya, naman nakuha na ito, bagyo pa. So, standby lang sa. So, dali po sa pikas. Ang atong mga napoy nasagol nga dominant blue kay may tabok ko dari pagkuan. Natay ng itlog. Muna itong mga D853, mga Rhode Island Red.
Pagko na kayo sila. Dominant sisi. Ito pabalik og sud ng mga dominant blue dress sa sud. Ako. Ato man silang gilain. Kay para uniform og color to makitaan. Let's go. Kaya na. Yan lang. So, dang usa. Sa pabilin siya.